Nagtuog ni si mama ba na di ko kamao? Genius ni genius. Sana na ba? Yan na, kumusta ka rin mula sa eskwelahan? Okay naman kaagi ka. Ito, nakamu-translate na. Kabalo ba? Oy, ako pa, bright. Ko. Wow! Kabayo. Pons. Unsa English ero? Down. Unsa English sa iring? Ha. Mayo. Hey, translate sa English ha? O sige, ako pa. Nagtuog ni si mama ba na di ko kamao? Genius ni genius. Sama na ma. Ang uwak ay hinangina at naglalakad-lakad. Ah, sa iyong raana. Dawakwak. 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 Ay, unsa ganito? Dawakwak. Wik wik. Wakwak. Dawakwak. Wik wik. Wakwak. Run. Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do. Lowi oy, puro man kabuang sunod sa uto. Oh, siguro ning manghod. Adu ba do ba do. Iya. Dali ra sagod. Adu sama na. Adu ba do ba do. Mayo naman kamo translate no. Ah. Translate na sa English ha. Mama, Mother. Papa, Father. Iro, Dog. Ireng, Cat. Kahoy. Catherine. Bright yun ding bataan ba? Istingan na tunay kung asa ni tama niyang pagka-bright. Kani daw. Mama, Papa, Iro, Ireng, Kahoy. Sayun ana. Ama, Papa, dog Catherine. Dog Catherine. Run. Ate, isuga ni mama no? Gigukod ko bay. Isog mangyod. Ako manggani gikuan gigukod. Tapos dagan kay dugo, awas bari. Ate, ganina na ni patong ang lamok sa mga bukton ba? Ano di man mo patyon? Ano di man mo patyon? Parang di ko yun. Sa gira ni kya, gihulat raman ako ning mabusog. Anaha na nako gukuron. Aron magka appendicitis. Appendicitis. A few moments later, during lunch break. Tawe, salamat sa kanon sa tubig. Saan mo tanagam-gam dari kalaw na nanuya. Ma! Unsa man ning imong kaning giluto? Asa man gahi? Distiligo ni sa kinyo? Distiligo na, distiligo! Humok na gani. Makatas pa yun. Ano nga, dili na mo. Humok ma, gani na raman at miyagi usap-usap.